Uban niyo kabaw na 28 years na ta diri sa Mabolo. No, imagine ano, 28 years. Dugayan ano? Na ako'y mga parents giingna na 28 years na mi diri sa Mabolo. No, dugayan ano, so kanang 28 years mo iso, di ko ka imagine gyud kanang ang pag-work sa Ginoo, ang mga tao nagigamit sa Ginoo, mga na mga tao ni Ray nawala, kanang na kay mga tao na ma-remember, na kay mga tao na kanang malipay ka no, makakita nila, na kay mga tao diri sa church na ma-bless gid ka and remember ko sa una kanang mga first na mga members akong permi makita sa una katong sila Duran family man wa ni sila kadyot man ibalik no gracias Ginoo na sila karon diri sa una remember ko na kanang bata pa kay mi na moabot sila Uncle Tata magkalit dala na sila mga grocery na toy time na nanganak si mama nya na sa hospital si Uncle Tata Auntie May uyab pa to silang duha nya mo to paggawas gid nila isugsug si mama yun ako yung mga memories na bata pa ko late 1990s kitong bag-o mi adto sa Kwako gamay pang members di ko kalimot kay every Sunday kauman ang wali mo barog sa Pastor Jimbo maghihap sa offering ba muduol gid ko every Sunday gina muduol gid ko pa pila offering maragi ko pa pila offering kaya akong basta ang among sabot mison kalimot kay numdum gid ko nami sabot sa una na basta 1,000 plus mopalit siya manok basta di kay nakabot 1,000 way manok diba amot kay numdum ang mga staff na sa una so basta moingon gid siya wa kabot 1,000 yes ya goal kay ko ba kay ano man once a week ra may makamanok sa una Sunday ra man gyud naapat to si di ko kalimot si Auntie Cynthia Permi tig Simba mama ni Patrick kung igagaw Simba pa siya Permi no basta kalasa na to 500 700 yang manok ato kay tag 100 ra man taga usa barato pa man so kung way manok sardinas ra min tawon mi ko puya gini sa diba so mo to mga memories sa una mga igsoon nya tanaw na karon no by God's grace God bless ang Ginoo no grabe sa una motor sa Pastor Jimbo kaniyang mga relatives kabaw gini sila sa tong motora katong color green diba color green na mo na gitawag ni siya Top Gun sa iyang mga amigo kay mag-shades ba ni siya nya magmotor nya mag-jacket nya mura siya kanang warag nay pusil kunuhay ba warag Top Gun ba o Top Gun o warag si Tom Cruise ba so mo na gitawag ni siya Top Gun so motora na tagalahog may kamputhaw nya every Sunday morning atang mi dito sa gawas sa ibabaw unya una sakay ang tulo lakaw ang uban lakaw nya balik na pod lakaw basta na ay blessing mag-taxi mi pero dili ka basta-basta mo para og taxi kay nga naman piliun to namong dili aircon no kato mga karon bago nakabawa na no sa una kato kabalo ang taxi sa una duha ka choices aircon or dili aircon ang dili aircon mas barato gyud so una na mulakaw si papa mingon na siya na kanang dili aircon ha o di ba so morto nya ako lakaw ko layo para ako una mo kasakay sa taxi ba kaya kayong bata ganang, di ba, mo para ka, para hunong diha. So ako, lakaw ko sa unahan, para ako mo para sa unahan. Tabangan din ko na yun. O, di ba, mga memories sa una, mison. First car na mo, gihatag ni Pastor Adrian. First na mong sakyanan. Nya, kanang, lain kig tingog. Ano ba? Color green. Lain kig tingog niya. Muta mong gisakyan, family, lipay pa kay mi. Napaong, bidaras SM, kanang tunga-tunga sa traffic light yun. Napaong ba? Tiki ko, wawa na eh. Si Papa, yung ban, Tud mo, Tud! Tud! Sa tibon, doon kayo magkinigawas. Di ko kalimot kayo sa gindak ko. Sa tibon, gawas ba, Tud ba? Diba, ito, so karato ko, nakabaton ko kahadlok ba na basta mapawang gani, mugawas kayo, bahalag din ako ingnon. Di na ko kailangan ingnon ba na gawas na, basta mapawang gani, automatic na nagawas na ko, di na ko kailangan ingnon. Kaya madakla niya ka. Diba? Pero karon maison katong pagkasal nako, no? Napaungan ko. Pero lahi na Hilux na. O, di ba? So, blessing na Ginoo maison ba? I can't imagine good na akong giingnan akong wife gabi na ko grabihan, no? Mo 28 years na may ugma akong giingnan akong wife grabihan, no? 28 years na sa Mabolo ko grabe. Ba grabe kanang kung imong tanawon ang giagian sa kung Papa maison Pastor Jimbo, grabe di guro nimo kung ako ato, hindi guro ko
murag mundang may maaluya kita gamay ko ano, gamay tarog, gamay problema, di ba? Mo question na kita, Lord, ano man ni Lord? Ba? Pero siya mga ison, grabe kayo. So, muna siya mga ison, abounding in grace, di ba? 28 years of God's grace, unya. Faith yun and love mga ison. So, ako mutuugid ko na mga ison kay kanang dili lang na siya kanang storya lang nakita sa anak ko diri na church. So, church no, congratulations sa ato no kanang I hope na kanang magpadayon kita no. Dili ta perfect, dili ta kanang wala pa tan abot diha sa kanang maturity gyud but mo gyud natong goal, di ba? So mga bisita no, gilingkod kaya ganina na may mga urag ano kapoy na mo, di ba? Urag na kung wali pa kuani giduka naman ning uban. Pero sige na lang, ay promise you dili ko magdugay. Ecclesiastes chapter 12. Na ako'y very simple message this evening. Ecclesiastes chapter 12. Ecclesiastes chapter 12. Actually, na ako'y kakulba before ko ni Aron ko, Lord, kuwali akong kakulba, Lord, sige na wali, pero makulbaan gihapon ko. And very simple ang mensahe karon, but I hope na natay ma-learn ani. And I prepare this good, not just for the members, no, but na sa mga bisita diri. No, bisita ka diri, I hope na makasabot ka na kanang ang among Sunday kami na member ani na church kaya amo gyud ihatag among Sunday diri. So dili na mi mo question unsa may orasa manguli. Inana ba kay na purpose na sa mong heart na ba sa Sunday mao gid ni, di ba? So but I ask God na dili lang mo na kanang maburingan diha. So I hope na maminaw mo and nagyo mo ma-learn dili ta manggawas ba na naapatay kanang kulang ta. So malindog ta palihog Ecclesiastes chapter 12. Atong basahon ang whole chapter. All the men will read verse 1 and the ladies will read verse 2, so on and so forth, hantod sa verse 14. Okay? So I hope na imong basahon ni. And by the way, kaning Ecclesiastes gisuwat ni siya ni King Solomon. Si Solomon anak ni King David. So maybe matako na to later. Unsa ni ang Ecclesiastes, unsa ni atong gibasa karon. Ecclesiastes chapter 12 verse 1. Men, verse 1, ready read. Remember now the Creator in the days of thy youth, while the evil days come not, nor the years draw nigh, when thou shalt say, I have no pleasure in them. Verse 2, bye-bye. In the day when the keepers of the house shall tremble, and the strong men shall bow themselves, and the grinders shall cease because they are few, and those that look out of the windows be darkened. And the door shall be shut in the streets, with the sound of your enemies sorrow, and he shall rise up with the voice of the herd, and all the daughters shall be low. Also, when they shall be afraid of that which is high, and fear shall be in the way, and the almond tree shall flourish, and the grasshopper shall be a burden, and the sire shall fail, because man goeth to his long home, and the mourners go about the streets. Then shall the dust return to the earth as it was, and the spirit shall return unto God who gave it. And moreover, because the preacher was wise, he still taught the people knowledge. Yea, he gave good heed, and sought out, and set in order many proverbs. And the words of the wise are as goads, and as nails fastened by the masters of assemblies, which are given from one shepherd. Let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and keep his commandments, for this is the whole duty of man. Magpray ta, Lord God, i-bless, Lord, ang preaching karon. I pray, Lord, that you will use me, Lord, work through me, Lord. I pray, Lord, na kanang mawali, Lord, ang imong pulong lang, Lord, dili ang ako, Lord. I pray na
kanang you will give me wisdom, Lord God. Tagay kami kalipay, Lord, na kami karon diri. And maminaw mi, Lord, sa imong pulong, Lord God. Lord, wagit ko'y mabuhat, Lord, kung wala ikaw. I pray, Lord, na ikaw maghahatag kadaugan. I-bless, Lord, ang preaching. I-bless, Lord, ang fellowship na mo later. Salamat, Lord, sa provision. Salamat, Lord, sa imong faithfulness, Lord, for 28 years diri sa Mabolo, Lord. This I ask, Lord, in your name. Amen. Makalingkod mo. No, maybe bisita ka. First time ni mo inani, di ba? Diri sa Bible Baptist Church, Bible ra gid ang among gigamit, no? So muna ako na ako'y Bible diri, ikaw naapod kay Bible diha. So maybe there are some things na maybe kanang na kay question, maybe makaingon kag sayop man to dito mao. So di ba pwede na siya, pero papromanas ako. Di ba? So maybe mag-question ka, inana ba? Many times na happen sa kuha, kung man ako preach na imong taon sa kita imong kuha na to, inana. So pwede na, di ba? So mana kanindot diri mga igsoon kay ang ato diri word of God lang yun. Ang atong told you ganina na Ecclesiastes ang gasuwatan ni kinsa King Solomon. Kinsa man is King Solomon? Very interesting kay may kag Solomon. Nagsalida sa una Solomon Cain, pero dili na mao. Kani si Solomon mga igsoon, masikat of course ang iyang papa si David. For me, kaya nga naman, he consider siya as the greatest king, King David. Diba? A warrior. The second king sa Israel, but ang first niya si King Saul, but gidespise siya sa Ginoo. So, King David yun, nag-establish sa kingdom. Nagkaanak si David, one of his sons, kay si King Solomon. Okay? So, kinsa may Solomon? Atong tarawon may si Solomon, gi-consider siya, and this is a fact ha, tinuod yun siya, as the wisest man that ever lived. Pinaka-wise na tao that ever lived. Pinaka-bright na tao that ever lived. Siguro, diin mo siya mailad. Na yung mga tao na nitry og ilad niya. Kada na picture o, di ba? Gitry og ilad. Nitry og ilad ba? Na ay mama na namatay ang anak. Karon kita siya, laing bata, iyang gipuli. Di ba? And yatos lang King Solomon. King Solomon, giilod niya akong anak. Inani. Pero maro kay King Solomon. Di siya maro, but wise. Not only that, kanang, he was the wisest man that ever lived. Gi-consider po siya the man with the most number of women. Imagine ka, daghan magtao na, daghan silang babae, daghan na ron. Di ba? And, kanang usahay na ay mga laki, muni trending sa lalaki na kanang manghambog sila ba, daghan sila babae ba, di ba? Kabantay ang mga ilang laki. Pila na uyab nimo? Duhara, layo ra kanako, 5 ako, layo ara nimo. Inana nang laki usahay, kabantay mo, dili siguro tanan, di ba? But si King Solomon, ingon ang Bible na naa siya 700 wives. 700 wives. And dili lang, wa pa siya nakontintuan na mga isyo, napagid siya 300 concubines. Imagine na 1,000 tanan ang iyang babae. Sa nalista pa na, wa pa na apil sa gitago niya, pero ambot lang na pa na itago 1,000 na magtago-tago pag yun. Imagine na, muna si King Solomon. Okay, di ka imagine naman son 1,000 imong 700 imong asawa, imo ng balayan. Niya tagabi imo ng bisitahon kay kun di na bisitahon, nasuyam tong usa. Ni kutob ra ka sa 300 ha, baka naabot sa 301. Di ba, pero dili siguro, di ba, isa joke yun, pero tanawa ba, 1,000 tanan, and dili lang siya a man with daghan kayo pleasure sa babae. Si King Solomon po, gi-consider po as the richest king ever. Pinakadato na king sa history sa Israel. Pinakadato na king. But, imong tanawon may ba, makabasa ka sa Book of Ecclesiastes na ay kulang sa iyang siya ay nani mga butanga, but still, mura siya na-depress. Imagine, na siya dato na kay siya, di ba? Lucky ka. Murag, proud kay ka ng dagang kay kag babay. Pero mga ison, kulang gyapon si Solomon. Nagyapoy something kulang sa iya, ha? I believe, mga ison, one of the reasons why God allowed Solomon to experience all those things, gialaw sa Ginoo ba na maka-experience si Solomon sa tanang butang. Ka-experience siya, ka-experience sa dako kay nabalay. And even si Solomon na siya mga best singers sa Israel, mukanta para niya. Imagine na, kita natay best singers diri, daghan kita mga singer diri. I-hire ko na sila, bitanan sila para mukanta nimo. Nabuhat na ni Solomon.
Tanang singers mukanta para niya. Nag-made siya og pools, houses, kumplito siya. And not only that, mga son, akong point is, I believe gipa-experience sa Ginoo kinana si Solomon, gi-experience niya tanang nindot sa kalibutan, na experience niya, so that God can teach us, God can show to us that even though you have all those things, still dili na guarantee na mahappy ka. Even if naana nimong tanan, wa na kay pangitaw, wa na kay the best ba, naana nimong the best, still dili na siya guarantee na unsa man na kay peace of mind. I believe, my son, gisuwat na ni Solomon diri, gisuwat na tanang experience niya para naatay ma-learn na what even if naana nimo pinakanindot na trabaho, pinakanindot na sakyanan, pinakadako na sweldo, pinakagwapa na babae, pinakagwapo na bana, still dili na guarantee na di ka magka-problema. You know what? Di ba naaman tayo mga best teachers? I believe na experience is one of the best teacher, if not the best. You see, God will use the experience of other people to teach us a lesson. Di ba? May so na mga mistake ang ubang tao na para matudluan ta. Ba, mutuo mo, na dili na usay ba, dili na kakailangan mo commit ana na mistake, kay na-commit naman sa uban and then nag-suffer man sila. Di ba? And if kabaw ka na imo nang buhaton, mag-suffer ka, then purag nanay something wrong sa imong pangutok. Di ba? Kabaw kang mapasok ka sa kayo, imo yung ihikap sa kayo. Di ba? Kabaw kang masamusaka ka na hagdanana, naiguba diya, mataga ka, musuway gid ka. Di ba? Something inana ba? Dahil mga experience ba ison that will teach us a lesson. Mga blessing na natay mentors, na blessing na natay perfect model. I hope ay imong perfect model, Jesus Christ lang yun. Di ba? Kaya imong i-model, mayon ka, kanina tao, mo gid ako model, then dili ba na perfect. Di ba? So, natay Bible, natay perfect model, but thank God, dapat tayo mga mentors. No, natay mga mentors na mo-teach na to, natay mga mentors na mutudlo na to, mo-guide na to. We learn from our mentors, we learn from our role models or leaders, but especially good, we learn a lot from mistakes. Kabaw ba ka na? Mistake, usay ba? Masayop ka? Maka-learn ka, uy. Di ba? And dili lang sa imuhang mistake, mga igsoon, mag-learn po ka sa mistake sa uban. Growing up, mga igsoon, nag-observe ko mga tao, nag-observe ko sa mga relatives, nag-observe ko sa mga silingan, then, nag-learn ko. Ko ganahan ani. Di ko ganahan ani. Then, ako'y classmate na, then, college, and then, ni grew up, naingon ko na, ganahan sa ko ani, oh. Ganahan ko ani, kanina yung gibuhat, ganahan sa ko ani. Kani ako, gagrow ka ba? Gagrow ka. And as a Christian, mga igsoon, those things, mga igsoon, kanang mabasa nimo sa Bible, makita nimo sa mga tao, ato nang dawaton, as unsa man, our kanang steps ba na mag-learn ta? Kaya our goal in life is unsa man, as a Christian, as a tao, di ba, ganahan ka mas strong, ganahan ka mo mature, ganahan ka gyud na kanang mo maka-teach ka, ganahan ka mga iso na mag-learn ka para mo strong ka. Muna itong goal, di ba? We want fulfillment. And that is why mga iso, ganahan ko mo obey Ginoo kay mo man akong nakita sa uban ba na? Ganahan ko ana, oh. Diba? Ganahan ko ana. Na mga opportunities unta si Pastor Jimbo and Ma'am Eva, but still they choose to be simple, something like that, they choose to be they choose to love God and they choose to forgive, mga inana ba? And yet nagtanaw ka sa ubang tao na di man kayo maayo yung response something inani. And so I nag-learn. Di ba? Nag-learn. And you know what? Ecclesiastes chapter 12 is a summary of life or about life and the shortness of life and what our goal should be in this life. Na ay mga tao nagisuwat diha para mag-learn ta, para makabaluta unsaon pagdagan na natong kinabuhi. Kaya ano man may son, musugot kag sa di, you only have one life. Ako may son, I only have one life. Dili na tinuod ng everyday na 9 lives ang iring. Dili na tinuod. Diba? Kita ko giring namatay, patay gyud oy. Kita ko. Diba? Wag siya nabuhi gyud. Pero kita may son, muna atong title to sa mensahe karon, only one life. Only one life. Mutuo mo ani, only one life. Ingon ba ang Bible, after this, the judgment. Meaning, napay life, ikaw man ani. Pero, dili na inani. Diba? Dili na inani. Judgment na.
Only one life, mga igsoon. Gisuwat ni Solomon, mga igsoon, ang iyang experience. Ang iyang experience, gisuwat tanan, gikan pa sa Ecclesiastes chapter 1. Gisuwat ni Solomon dito ang iyang kinabuhi. And still, na-end up siya, naingon siya na, all is vain. Nagtukod siya buildings, naa siya mga tao, servants siya, hala, nag-gather siya gold. Nag-gather siya gold, ha? Pero naingon siya na, all is vain. Kabaw mo say vain? Kuha na ba? Wala ba? Murag, way pulos. Sayang, murag, sa ako, ang pagsabot ng, ayun siya na, vain. Murag, wa gihapon siya na satisfy ba? Murag, wa. Only one life. Let me share to you 3 things, my son, and dali ra ni kay let's have a kanang simple things about life. Ba unsang gining life? Point number 1. The facts of life or the facts in life. Sa sa atong text based chapter 12. Unsa man ni mga kanang mga tinuod na butang sa atong kinabuhi. Tarawa niya. And musugot kag sa di tinuod gini, masakitan kag sa di, muhapen gini. Tarawa ni. Kaning verse 2 to 7, paliw ipakita diyan Gio. Mag-start sa verse 2 Gio. Tanaw sa verse 2. Ang Ginoo si Solomon sa iyang kawais, wala niya gisuwat diretso na inani some like ni something ni gamit siya allegory if wako na sayop. Allegory ni Tibon, allegory ni siya Tibon, no? Allegory kanang allegory means symbols ba? Symbols. Like for example, sa ni, di lang kumahatag example kay di ko kamauhid bitaw mga ison. Tama sa verse 2. Yung na verse 2 na while the sun, verse 1 ha, remember now thy creator, hinumdumi ang Ginoo. Well, na pa kay time. Okay, hinumdumi ang Ginoo. Kay nga naman sa verse 2, while the sun or the light or the moon or the stars be not darkened. Unsa man na? Sa may pasabot ni Solomon diri. I-click ko Gio, unsa may pasabot ni Solomon diri? I believe mo ni siya Mason. Beauty, liveliness, memory will slowly diminish. Di ba? Musugot kag sa di. Kanay mong edad karon na 20 years old. Gwapo kay ka, gwapa kay ka. Pero musugot kag sa di Mason, mawara gid na. Mo diminish na. Di ba? Kung gwapuhan man ako karon, samot na sa una. Di ba? Pero dili Mason, kanang naba arita sa number verse sa kani next verse Dio, more the clouds return after the rain. Dawa ang clouds nawa ang ulan ni balik dali kay ang clouds ibalik usa may pasabot ni Solomon diri. I believe ang pasabot ni Solomon diri miso ng continual infirmities, diseases, griefs in old people. Di ba ang kaning mga edad-idaran kay magsigig kasakit. Kapantay mo usay kita in months kalimot wa ko gilantan dugay kayo pero kaning mga edad-idaran dali kay masakiton. Now baby, kanang ako ning kanang pag-study ani ha. And maybe napagid ay deeper meaning ani ba? Nanawa sa verse 3. Keepers of the house shall tremble. Unsay pasabot ni Solomon na moabot ni kaning keepers of the house in the day sa to. In the day when the keepers of the house shall tremble. Unsay pasabot ni Solomon ana? The strength is gone kanang imong tuhod ba mo kirig na. Nahitabo ra ba na sa uban? No? I believe na karon diri na ako'y lula diha. Di ba hinay na ang dagan? Di ba? Hinay na ang liwok. Unsa pa lain kani? Strong men sa verse 3. Strong men shall bow themselves. Strong men shall bow themselves. Unsa pasabot ni Solomon ana? Unsa may mubaw ang strong men? Ang iyang buko-buko mo ana na. Di ba? Maybe karon wala pa. Puro kani. Sumpay, grinders cease because they are few. Unsa pasabot ni Solomon ani? Ha? Ang grinders kuno mungunong kay gamay na lang. Ngipon. Di ba? Ang ngipon Mason will be few. Ba, salamat ko Mason, appreciate na ako na kompleto pa ni pero abot yung time matangtang ginipuhon. Murder musugot ko nagsadi kay nga man mo ni kinabuhi. Di ba? Mo ni kinabuhi. And tarawa, those that look out of the windows be darkened. Unsa man na? Ang katong nitanaw kuno sa window, ang nitanaw sa window ningit-ngit. Unsa man na? Klaro kayo, mata. Di ba? Kani magkaedad-edad na wana mag-eyeglass.
Kaya nga naman, inanag yun ang kinabuhi. Di ba? Mudiki, gini, verse 4. Doors shall be shut in the streets. Napa diya, sound of the grinding is low. Wanang, ang hinay na katungog. Ha? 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 Naingon ka na, kana ba, oh, sagit ka? Libog ni mo eh. Napa diya, shall rise up at the voice of the bird. Na yung mga idadidara, no? Naon sa man, sayus buntag, mata na. Kaya sabot ko ni mga batanon, kaya nga naman, dugay kaya sila mata. Kaya idadidara nila, sayus buntag, mata na. Diba? Verse 5, they shall be afraid of that which is high. Tears shall be in the way. Diba? Mahadlok na hadlokuno na kayo. Napalit yun dyan sa verse 5, the almond tree shall flourish. Ang buhok, unsa man? Almond tree, unsa man? Muputi. Diba? The grasshopper, yun ang Bible, yun si Solomon, the grasshopper shall be a burden. Unsa man ang grasshopper? Bugat. Bugat din ang grasshopper. No, Mason, ang gamay na trabaho, kapoy na din ako. Sa una, kaya pa niyang mudagan sa Abiliana Kapito. Pero karon lakaw na lang niya, kapoy na. Diba? Burden na. Diba? Ang makupot sa iyang bag, lain na, kay kapoy na. You know what? These realities will happen whether usay color sa imong skin, whether educated ka or not, whether nakahuman ka o eskwela, whether rich ka or poor, whether taas ka or dili, whether nakakay daghan sa nina o wala, whether nakakay sa kena or nag-commute ka, kanina facts sa life, may son, tinuod yun eh. Ma-happen yun na to. No matter who you are, this will happen to you. The shortness of our time, and waka kabantay, paspas kayo ang time, 2018 na, and then, halaka, July na, kita na church, bago lang kita nag-celebrate og New Year, karon hapit na po magpasko. Di ba? The shortness of our time, and dili lang the shortness of our time, the sureness of death. Ang gisuwat ni Solomon, kana mga tawana, kato na experience nila, nagkaduol na siya. Nagkaduol na siya. Di ba? And it doesn't matter if you are famous or not, wise or fool, bright ka or buang-buang ka. So, tiyan ka, whether na kay money sa bank, kaning tanan, mahappen ini mo. And maritas number 2. Muna yung facts sa life, ha? Aritas number 2. Feasibilities in life. Feasibilities. Kaning feasibilities, other word ani kay possibilities ba? Feasibilities. Manang pwede mahappen. Diba? In life, diba? In life, if ganahan ka mag-nurse, imposible ba? Dili posible oy. No, pwede na mahappen mo. Kung tuyo ko nimo ganahan ka mahimong abogado, pwede ka na mahappen mo. Eskwela lang ka. In life, my son, there are things that we want to do. Diba? Ang point number 1 kay ang facts in life, mo ni mahappen na to. Atong time limited, ang atong body mo decay mo ni. Pero while nakaka rin na life, my son, napoy mga butang na pwede ni mo mabuhat. Diba? If I really want to be a teacher, pwede. If I really want to be a policeman, pwede. Diba? Mingon ba mo na, diba, kung sa una, kung ganahan gid ko na, pwede. Ikaw pod, kung ganahan gid ka mahimong unsa man, pwede oy. Diba? Kung ganahan ka mahapen mo gusto, pwede man. There are people, you know, na mga tao na ganahan kayo mo travel. Imposible ba na sila makatravel? Pwede man. There are people who just want to work and work. Pwede. Some people just want to have a career. Ganahan ko na ako'y career and mo focus ko ani and tanaw na ko mahappy ko ani. Pwede man. Some people just want to have a family. Maingon sila na, basta naalang ko ani, makontinto na ko. Kay muna akong ganahan mahappen sa ko life. Pwede man. Feasible meaning mga ison, capable of being done. Capable of being done. And tanawa sa verse 12, Ecclesiastes 12, verse 12. Tanawa, na kay plano, muna imong ganahan mahappen, muna imong tanaw na makapalipay nimo, muna imong tanaw na akong life mao ni. Pero sa akong life muna akong ganahan mahappen. Diba? Pero tanawa sa verse 12. And further, by this, my son, ingon si Apostol naman, ingon si King Solomon, ingon siya, be admonished. Unsa nang admonish? Unsa nang admonish? Kanang pagpatambag. Stop sa, kay sutian ti ka. Tanawa, of making many books, there is no end. Pagpaningkamot mo, pag-search sa happiness, contentment, or answers in life, there is no end.
Mingon ka na, I want to be like this forever and mahappy ko ani. Sultihan kami sun, there is no end. Na-try na ni King Solomon. Try ni na ako, bi, magtukod ko ani, bi. Still kuwang. Times up, tawag mong singers, pakantahan ako. Kuwang. Di ba? Nangita siya babae, 1,000 ka buok, wag hapon. Di ba? There is no end. E sumpay pa yun. And much study, paningkamot, is a weariness of the flesh. Kapoy na lang ka, Maison. Maabot ang life na, maabot ang time, maabot ang facts of life, maabot ni mo, kapoy na lang ka, and still, nagapoy kuwang si mong heart. Ba? Kapoy na lang ka. Let us learn from the life of the wisest man. Wala tayo na experience, Maison, I believe, nawa niya na experience. Wala tayo nakita, Maison, nawa siya answer kay the wisest king. Gitawag siya the preacher. Di ba? Solomon said, my son, be admonished. My son. Mura siya, tiguwang ba? Kanin pagsuwat yung Ecclesiastes, I believe, tiguwang na si Solomon. I believe, na siya sa, padung na siya ba? Close na siya sa, kanang pag-meet sa yung creator. Mana siya, na-fail na siya, dagan na siya na-experience. And as an elderly, kanang, mature person, naingon siya siyang writer, ni summon siya siyang mga listeners. My son, kita ni, paminawa ko ninyo. Ingon si Solomon, my son, or babae ka, my daughter, paminawa ko ninyo. Kana imong gidesire na nako sa una, and still kuwang gyapon. Kana imong desire, kana imong gipangandoy karon, kanang kwarta, kanang trabaho, kanang tao, nakuha na sa una, but still kuwang gyapon. Na-experience na ng Solomon. And look at his wisdom and his experience. Of making many books, there is no end. In life, person, your goal is to pursue your dream. Your work, mag-work ka para maabot ang imong goal because you want to be happy. Basutihan ka, even if you reach that goal, naana kasi imong goal, mag-ingon gigapon kag, ngita na sa kuglayang goal, uy. Diba? Ganahan ko mainani, naabot na ka diha, ngita na sa kuglayan, uy. Naabot na ka sa Mount Everest, ngita na kag pinakataas pag ginabuntod. Kaya nga naman, nagikuwang. And moari tatama gusto sa ikatulong points and mahuman ako diri. O di ba ingon gimo dali ra? Human ako diri. The facts of life, ikaduha, the feasibilities in life, mga pwede mahitabo, pwede man na. Ang imong damgo, pwede na mahitabo eh. Di ba? Porari ta maison, what should be our focus in life? Unsa man gid itong i-focus? Tanawa si Solomon maison, niagi na siya failure, niagi siya wealth, pleasure, niagi siya ning tanan. Niagi siya tanan, niagi siya pinaka-highest position ever. Kita ganahan ta sa company, matag ako'y pinakataas. Si Solomon, nasuwayan na niya, pinakataas. Pero tanawa maison, unsa yang conclusion? Kabaw tani na verse, kita na tigsimba diri. Ecclesiastes 12:13. And dili sa verse, ay sa verse 13, ay sa verse 9. And moreover, verse 8, vanity of vanities. Kisa ni sulti, saith the preacher. Kisa ni preacher, pasabot niya diri. Siya. Si Solomon. Vanity of vanities. Kana-kana na experience na ako. Vanity. Pero tanawa, verse 9. And moreover, because the preacher was wise or somehow na siya good decision na nakita niya ang answer. Tarawa, he still taught the people knowledge. Yea, he gave good heed and sought out and set in order many proverbs. Verse 10, the preacher sought to find out acceptable words. And tarawa, and that which was written was upright, even words of truth. Ang iyang gisuwat mo ison kani book of Ecclesiastes, words of truth. Usa may naka-truth ani na ang pleasure dili makasatisfy. Na ang kanang love of money di gina mao. Ana maski pag nakay tanang relationship na pinani mo, na experience nimo, still kuwang gyapon. Still nagyapoy time ma-depress ka. Still nagyapoy time mangutana ka na Lord, unsa man gyud? And tarawa mo isun, say answer ni Solomon, verse 13. And muni ang answer sa tuwa karon, nagitagaan ta ni na life. Verse 13. Let us hear the conclusion. Ano sa ni conclusion? The final answer. The solution.
of the whole matter, whole life. Usa may solution? Number 1, fear God. Or in other words, meson ka ng fear God sa New Testament, ana, have a personal relationship with God. Have a personal relationship with God. Fear God, and ana kay personal relationship niya sa ikaduha. And keep His commandments. Keep His commandments. Question, unsa ning commandments niya? Kani. Kaya nga naman, if na kay relationship niya, and nag-follow kani, unsa may sumpay? For this is, unsa man? The whole duty of men. Na kay one life, mo ni imong duty. Dili na to duty mga igsoon na mugol ta na ako ani tanan. Dili. Dapat naani na ako. Naana na nimo so tiyan di ka kuwang gyapon na. Kaya nga naman ang heart dili ni masatisfy. Ang lust dili ni masatisfy. And tanawa, fear God and keep His commandments. Fear God. Usa nang fear God na mahadlo kas Ginoo? Dili mga igsoon, ila-ilaha ang Ginoo. Di ba? Kay kung kaila kas Ginoo, mahigugma kanya. Kung mahigugma kanya, mo respeto kaniya. Di ba? Kung mo respeto kanya, meson kana gasimba kaniya. Di ba no? Usa man ni meson, usa man sulti. Mark 8:36 tarawa diha. Mark chapter 8 verse 36. For what shall it unsa man? Profit a man if he shall unsa? Gain the whole world and sumpay, lose his own soul. Unsa man ani mo ba ikaw naglingkod ka karon diri? Naa kay trabaho, naa kay kwarta, naa kay balay, or maybe ga-enjoy ka ning kalibutan na, pero ang imong kalag impierno. Ka? Di ba? Naa ka tanan. Di ba? Ang imong body, no question, naa ka sa kalibutan, ga-enjoy ka sa kalibutan, pero ayaw kalimot naa kay kalag. Ang moatubang sa Ginoo ang kalag. Ang matubang sa Ginoo mo ni judgment. Ang hukman mga isod ko ni, it's either hell or heaven. Diba? Ang tao sa cross ba isod katong giwali ni Pastor Jimbo kanina, ang tulo ka tao na matay sa cross, ang nasa tunga si Jesus Christ. Wa siya sala. Ingon ang Bible, who knew no sin. Perfect. Pero ang duha mga isod, nasayod sila na makasasala sila. Kabaw to sila. Ang usa gani, mahadlok pa mamatay. Ningon siya na, if thou be the Christ, save thyself and us. If tinuod ka na Ginoo Christ, kaya ang Christ Old Testament God man. Isaiah 9:6, the mighty God. Okay? So, kung siya, kung tinuod ka na Ginoo, luwas sayam ko galingon, ug luwas sa ko kapil. Kaya di ko ganahan mamatay. Diba? In other words, ni-deny siya na Jesus Christ is God, is Savior. Ang usama ison, nakarealize man siya. Nakarealize ba siya miso na saktura nagilansang siya, saktura nagipatay siya, kaya nga naman makasasala siya. Makasasala siya. And yet nahadlok siya sa kamatayon. Nahadlok siya, kabalo siya na dili siya ngayon madto dito. So unsa ang gisulti? Ingon siya na, Lord Jesus, inanaw ta karon mga igsoon. Bisita ka, inanaw ta imong heart karon. Lord Jesus, ingon siya ni Jesus Christ, remember me when thou goest into thy kingdom. Tara, waga ni siya niingon na, Lord, luwas ako. Nihangiyo ra siya, Lord, hinumdumi ko. Pero ang punto mga ison, na ang iyang pagtuo, ang katong kibuhat ni Jesus Christ, kabaw siya na si Jesus Christ, Ginoo. Kabaw siya na Jesus Christ, way sala. Kabaw siya mga ison na si Jesus Christ ang iyang option para ma-save siya. Ningon siya, remember me, muadto na kaglangit. Remember me. Kita mga ison, wala ba nangayo ang Ginoo nato? Buhatan ni, religion na. Kanang maingon ba na, buhatan ni, mauni. Kanang isulti sa religion, mga ison, nindot kaya na, kaya nga naman, mutuot na kay religion man. Pero mga ison, if ang gisulti sa religion, lahi sa gisulti sa Bible, mas mutuo ko ani. Mo? Ayo, bisita ka, kasabot ka na, kaya nga naman, maybe naani mo tanan ba? Maybe kompleto ka ba? Yeah, nakakay life partner, maybe nakakay trabaho, and okay ra nimo ba? Diba? And maybe ga-enjoy pa kasi mo life karon, katong mga facts of life pa pato na happen nimo. O diba? Or maybe na-happen na nimo, and maybe okay ra ka ba tanaw nimo? Basultian ti kami sa unang Bible, what shall it profit a man if he shall unsa man gain the whole world? Naani mong kalibutan. Ikay pinakadato diri, ga-enjoy ka diri. Pero ang imong kalag nasa impierno. Di ba? May ison, mo nang niari si Pastor Jimbo 28 years ago. Mo nang niari siya.
Ano? Mo na niyari siya. Mo sa ni miso na mawali mi sa Bible. Mo sa ni siya. Do you know what Solomon tried to do in his life? Kabaw mo sa gibuhat ni Solomon sa iyang life miso, ka-enjoy siya. Namalit siya, inani siya, pero kabalo ta at his life miso gipangga siya sa Ginoo. Diba? No? Ang Ginoo nagpakita niya twice. But si Solomon, nagpalayo siya sa Ginoo. And then, nihatag siya conclusion. Let us hear the conclusion of the whole matter. Muna ang purpose sa life. Na kayo usa ka kinabuhi. Muna yung purpose. Why lain? Wala natin lain purpose. What a lain purpose? Number 1, fear God. Ilaylaha ang Ginoo. Know God personally. God good. Jesus, kaila ka diri. Diba? Pero wak mo yung relasyon. Ningon na Matthew 7, not everyone that calleth unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven. Unsa may punto, ana? Kabaw ba mo na ay 7.7 billion katao sa kalibutan? 7.7 billion. 1 billion, ana, Hinduism. Ang Hinduism, nagsimba og 330 million ka gods. Kaya nga naman, everything is God man. Para nila. Everything that moves God na. And the highest God nila, kaya sa man, ang cow. Okay? So 100 billion, wa nagtawag og Jesus. Kay Hindu man sila. 500 million, Buddhism. Diba? So dili sila mo tawag og Lord ni Jesus, kay Buddhist man sila. 1.5 billion, Islam. Kisa lang gitawag, Allah. Allah. Di sila mo tawag ni Jesus. Pero naay, mga tao na nitawag og Jesus, Lord. Kaba mo pila? 1.5 billion. Muto ang mga tao na Christians kuno. Christians. Ilang gitawag ilang self na Christian. So kaning 1.5 billion na Christian, kisa ilang gitawag na Lord, Jesus. Pero nga nung niingon man si Jesus, na dili tanan ni tawag na kog Lord, maadtog langit. Diba? Nga naman. Ingon siya, but he that doeth the will of my Father. Nakadiya Matthew 7? Nawa, but he that doeth the will of my Father which is in heaven. Which is in heaven. Ang question, ang makaadto na dito, katurang nagbuhat sa will of the Father. Diba? Karong question, unsa may will of the Father? Diba? Kung ato ko rin yung buhaton, ato na dito. Unsa may will of the Father? John chapter 6. John chapter 6. Unsa na verse? John chapter 6. Tarawa, John chapter 6, verse, chapter 6, hindi ni mao, 40. And this is the will of Him that sent me. Kisay ka sent ni Jesus Christ, the Father. So mo ko rin ang will, samahan, tarawa, that everyone which seeth the Son and believeth on Him, tarawa, may have everlasting life, and I will raise him up at the last day. Unsay kabubuton samahan na ang gibuhat ni Jesus Christ sa cross. Unsa may ang gibuhat? Namatay siya sa sala sa kalibutan. Kaya ano man, kung dili niya iulay ang dugo, kung dili siya maglansang sa cross mismo, so tiyan ta mo, di ta maluwas. Di ta maluwas. Di ta maluwas. Dili man nato kaya luwason natong kagalingon. Dili nato kaya muadto sa tempo sa Jerusalem. Di ta kadungog na. Di ta makabaluan na. Di ba? Kabalo ta about Jesus based on kinamatay Bible. Diba? Without the Bible, di ka makaila about Jesus. Din kita rin kag Jesus sa newspaper, TV, Bible na yun. Diba? And nakadungog tani mga ison. And if you accept Jesus Christ, you believe Jesus Christ in your heart mga ison. Ingon ang John chapter 1, verse 12. Masa na? But as many as received Him, kinsa itong nidawat ni Jesus. Nidawat niya ha? Kita kanya imo siyang gipasod, dili. But by faith, pagtuo. As many as received Him, to them gave He power. Ang kanang power, dili na siya power. Authority. Katungod. Na unsa man, na mahimo siyang anak sa Ginoo. Tarawa, unsa man na, ang Ginoo imong amahan, ikaw anak. Unsay tawag ana? Naamoy relasyon. Di ba? Relasyon. Dili religion. Ang religion, parihara na tanang religion. Do this, buhatan ni para malangit ka. Pero dili mison, ang gibuhat ni Jesus Christ pun siya na nagbuhat, ang ato ra mison mo believe lang ta niya. Distud ba na sabton muna gisutis Bible mo ison. And this should be our focus in life. Ganahan kay imong life mo ison dili vain. Ingon si Solomon ba?
all is vain. Di ko gahan mo to. Kaya naman, sayang ko tanan. Mayroon, dili vain tanan, oy. Tanawa ni, and mo close ko diri. 1 Corinthians 15. 1 Corinthians 15. Vain ba tanan yun, ha? Di na lang ko maningkamot, di ay. Di na lang di ko mo trabaho. Balay na lang ko, di ay. Kaya sayang man di tanan, vain man di tanan. Para ni Solomon, na-experience niya tanan, enjoyment sa life, vain man di ay. Dili tanan vain, oy. Tanawaan sa nang dili vain. 1 Corinthians 15. 15, verse 14. And if Christ, dili ko sugos 14, and if Christ be not risen, then is our preaching, unsa? Vain. And your faith is vain. Kamo? Kung si Kristo kuno wa na banhaw, wa na buhi, then ang pagwali karon vain. Pero mangutana ko, ni banhaw ba si Jesus Christ? Na banhaw. So ang akong pagwali karon unsa man? Dili vain. Ang imong pagtuo karon sa Biblia, dili vain. Di ba? Kay tungod di banhaw man siya. Karon nagtuo ka niya, dili vain. And sumpay pagid may so dili pagid diha. Verse 17. And if Christ be not raised, your faith is vain, ye are yet in your sins. Di ba? Tungod kay di banhaw man siya, inisalig ka, so na kasi mong sala. Di ba? Ang katong Romans 5:12 may iso, ang Romans 5:12 na as one man receive sin and death by sin, so that death pass upon all men, so that we are all sinners. Tungod kay si Adam nakasala, ang anak ni Adam, anak-anak kita karon na inherit na to ang sin nature. Na inherit na to, musugot kag sadi, maski pagwa ka na maski ka usa, makasasala gyapon ta. Kaya naman, gidaman nimo ang sala. Inherit naman nimo ang sin nature. Ang gipakamatya ni Jesus Christ bison, apil tong sin nature. Apil tong sala ni Adam na gikuha nimo. Gipakamatyan to niya. Iya tong gilansang sa krus, iya tong gibayran. Na ikaw totoy angay mo bayad, pero iyan ang gibayran. Di ba? Salamat ko, masun gibayran niya, kay sutian, tamo, di ko kabayad. Uy, grabe kay kong sala, may sunoy, kung ako i-detail niyo, digit ko, di na ko ma-imagine yun. Pero salamat ko, sun, gibayran niya. Di ba? And tarawa mo, sun, dili lang diha. 1 Corinthians 15, tarawa, last verse, verse 58. Verse 58. Therefore, my beloved brethren, sumpay, be ye steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord. Work of the Lord. Tara naman, basta naa ka, steadfast ka, unmovable, na abounding ka, abound ka, meaning, no limit ka ba, basta para trabaho sa Ginoo. Tara sa may tabo. For as much as you know that your labor is not in vain. Dili kailangan vain ang atong life, mga igsoon. If gibuhat ni nimong butang nga para sa Ginoo, kung imo pagsimba karon para sa Ginoo, dili na vain. Pero ni simba ka para sa tao, vain. Vain. Pero I hope ito naa ka karon diri ba na Lord, naay something sa akong life, Lord, naangay na kong i-surrender diha nimo, Lord. Di ba? Kay kung naa kay something diha may so na bati, hatred, anger, critical spirit, kasuko sa ubang tao, and maybe na kay covetousness diha, na kay pride diha, you are not in the will of God. Di ba? Di mo nakabubutos ginunan na magpabili na diha. Di ba? Promeson, ingon diri na i-abound nimo tanan sa work of the Lord, for as much as you know, ang kana imong gibuhat para sa Ginoo. Apil na. Ba? Karon apil na ni, Lord, help me, Lord, na kanang nakoy malen, karon apil na. Ingon na Bible, not in vain. Dili day vain. Di ba no? Dili vain. Ano say dili vain? Dili sayang. Dili sayang. You know what? Kamong mga bisita, no? Karon natay kaon, ganyan ang buntag dahil kaon, ang mga members ana nihatag. Mga members. Nihatag sila para makakaon ta karon. So tiyata mo members no, dili na vain para sa Ginoo una. You know? Every Saturday manglakaw ta. And you know what, unsa na kalipay makakita ba? Kay sa una na may gidri sa una pa. Wala ba inana kayo? Pila to sa una sila Pastor Harley. No? Pila to sa una si Mama na for 7 years, Bible study siya sa Diaz family, 7 years. May hapar yun sa una. Ang mga lakaw, pero karoon na by God's grace na ana. Dili lang na every Saturday, na yung mga members din na nagsulwining sa ilang work. Di ba? Makadungog lang may bawaw. Di ba? Di man tayo kahit expressive na, uy, sa gabihan mo, di man kita inana ba?
But mahappy mi oy, ako mahappy ko ba kanang makadungog lang ko ana, ma-challenge ko mo ison, dili ko masuya, ma-challenge ko ba na nabuhat niya ako pud oy, sulwining pud ko. Ana ba no? Dot kayo. Di ba? And kana tanan mo ison, sultihan ta mo, it is not in vain. Dili na vain. Dili na vain. In conclusion, mason in closing, the real message is, number 1, our days are limited. To mo ani? Our days are limited. Ingon si David, teach us to number our days, that we may apply my hearts unto wisdom. Number 2, let us continue to learn, to grow, to be mature. Padayon ta. Di ba? Dili ta mo stop. Dili ra ko kutob. Di padayon ta. Ikaw bisita, di ba? Na kay na learn karon, I believe so. Padayon ka. Kay magpadayon ka, mo grow ka. Na kay ma-learn. And number 3, let us love the word of God. Kay mo ni conclusion gihatag ni Solomon. Fear God and sumpay, keep His commandments. Unsa nang commandments? Mao ni maison. Di ba? Kay mo ni atong duty. I hope maison na natay na learn. Only one life and hope dili na to sayangan ato ning ipagamit sa Ginoo. No? Kay ipagamit inmo sa kalibutan, vain. Ipagamit inmo sa Ginoo, not in vain. Dili sayang, no? I hope maison na natin na learn magampo.